Happy New Year natong tanan. Malipayon kita nining bag-ong tuig, sugato nato nga puno sa pagtuo, paglaom ug paghigugma ang bag-ong tuig. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga tao nga mitabang gayud sa atong pagtuo, labi na gayud dinha sa cathedral, ingon man usab sa atong tanan nga mga simbahan, labi na gayud dinhi sa Kuta Shrine. Ay ato nang hinumduman ha, na sa Pitsa 9 mauna ang kapistahan sa Jesus Nazareno. Ako sayod nga daghan usab kaayo ang mga devotos sa ato nga Jesus Nazareno. Busa ako nga ihalad ang atong mga pag-ampog pangamuyo ngadto ka Jesus Nazareno. Sa pagkatinuod kanang ako pong nabati ang panalangin ug milagro sa Jesus Nazareno. Doon na to'y tingali mga July of 2016 nya didto ko doon ako'y kauban nga pari si Father Raul Salgado kay ilam tingali mo iya kong gi-invite nga moadto sa sa lugar asa ang kanang Jesus Nazareno sa Tondo o Tondo bini didto ako sa Quiapo o didto ako unya iya kong gidala siya naa diri ang original nga kamot sa Jesus Nazareno nya dili man ni dili man kining antik man ni kaayo nya kuyawan og kawan ari ta diri nya pagampo muto ni nahikap ko sa antik gayud nga karaan gayud nga original nga kamot sa ni Jesus nga Nazareno ug nagampo ako nya dunay mga milagro ug tinuod yun na milagruhan ko di lang ko musulti unsa pero doon na yung milagro nga nahitabo sa akong kinabuhi sa akong pag-ampo sa Jesus Nazareno. Mao nga kining karong adlaw Enero 7 ako ding birthday at greetings ngadto ni Reverendo Padre Michael Sinugbukan atong pari nga na-assign din nga sa Banyadero sa St. Teresa of the Child Jesus sa Banyadero. Siya usab ang ato nga kining mieskwela og philosophy, licentiate in philosophy, ni eskwela siya didto sa Roma o ni Asya miabot siya og siya nakaron ang nagtudlo bahin sa filosofiya dinha sa St. John Paul II College Seminary dinha sa Banyadero, Ozamis City. Kini mao si Reverendo Padre Michael Sinugbuhan nagasaulog sa iyang birthday karong adlaw Miyerkules Enero 7. Pero Father Michael, I am one with you in your celebration. Diya ako karon sa Cebu o pauli ako karon pamang Pitsa 9. Busa again I say happy birthday. O ingon man usab ako din pasalamat. Nagisgot man ta og mga celebrations. Ako pong pasalamat sa January 10 mao ang akong ika-24th Episcopal Ordination Anniversary. Salamat Ginoo sa maong responsibilidad. Iya akong gisab-ayan sa akong abaga og mga yugo. Pero ako sayod nga kung naa ang Ginoo, naa usab ang kalipay. Kalipay nako nga muhimo sa akong responsibilidad. Kay ako mangyod nga nahimduman ang pulong ni Mama Mary. Do whatever He tells you. Si Mama Mary, mitanaw, misulti ngadto sa mga nag-alagad panahon sa wedding in Cana. Ug yang giingnan ang mga servidores ni tudlo siya ngadto kang Hesus ug giingnan niya ang mga servidores. Do whatever He tells you. Ako gihatagan og dungog apan ang tinuod nga dungog mao gayod kung kita makahimo sa atong responsibilidad. Tingali perfecto ang akong pagka-obispo, nangayo ako og pasaylo. Apan ako sayod naningkamot ako nga moalagad sa kinasingkasing
o kinatibukan sa akong pagka-obispo. Pasayloa ako kung wala ako makahimo sa inyong expectation. Pasayloa ako kung ako inyong gituhuan nga wala makabuhat sa angayang buhaton. Pero akong gihalad ang akong kaugalingon aron magmatinud-anon sa akong pagpang-alagad. Lord, pardon me if I have not rendered service according to their expectation. But just give me your grace and I do whatever you will tell me. Ang usbon ko, adlaw karong Miyerkules, o ang akong celebration sa 24th anniversary, karong January 10, 2026. 24 na ko katuig sa pagka-obispo o 43 katuig sa pagka-pare. Again, to Father Michael Sinugbuhan, happy birthday. O karong adlaw atong saulugon o atong basahon ang ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya gipasakay dayon ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna ngadto sa Bethsaida nga didto sa tabok sa lanaw. Gipapauli usab niya ang mga tawo. Tapos siya makapanamilit sa iyang mga tinun-an, mitungas siya sa usa ka bungtod aron pagampo. Pagkasamsawom gayon ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw ug si Hesus naginusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang mga tinun-an nga naglisod sa ilang paggaod kay sungsungon man ang hangin. Sa pagkakadlaw na, giadto sila ni Hesus nga naglakaw sa tubig. Mulabay lang unta siya kanila. Apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-huna sila nga kadto usa ka multo. Busan nanyagit sila tungod sa kahadlok. Apan mingon dayon si Hesus kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Unya misakay siya sa sakayan, uban kanila, ug milurang ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinun-an ug naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan. Ang ilang huna-huna wala makatugkad ni adto. Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon una sa tanan, gipakita dinhi unsa si Hesus. Atong hinumduman nga si Hesus mao gayud ang matuod nga Dios ug matuod nga tao. Unya sa iyang pagkatao, iyang gipakita unsa di ay ang pagpang-alagad. Atong hinumduman ha, akong basahon pag-usab, unya gipasakay dayon ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan. Kada bang naaatog yung makita ba nga kining concern kayo si Hesus, doon na gid siya pagbati ug iya gayud nga gidala ang iyang mga tinun-an ngadto sa sakayan. Pwede man tumingon siya, sakay na mo dito. Pero tungod kay siya, adunay paghigugma sa iyang isig katao, lunlun ug lunsay ang iyang paghigugma, mao nga siya mialagad nga puno sa gugma. Kanabitong wala lang siya musugo, wala siya mingon nga adto na mo dito, kundili iyag yung giubanan. Ug mao kini ang ato nga sumbanan sa atong pagpang-alagad. Nakita moapil ug muuban sa atong katawhan. Mao kini ang gitawag og synodal church. Ang synodal church mao di ay nga makig-uban, muduyog ug mulakaw nga magkig-uban sa katawhan sa Dios. Ug mao kini ang gihimo sa atong Ginoo. Synodality, synodal church, iyang gipasakay ang mga tinun-an sa sakayan. Pwede man to, ngamingon lang siya, ito na dito, sa daplin, adto na mo, kay doon na pa ko'y lakton. Pero, iyag yung giubanan, iyag yung nga gidala, iyag yung nga gipasakay ang mga tinun-an. Tungod kay si Hesus, buot usab, nga muhatag og pagtulunan. Tungod kay ang imahe
ang imahe sa sakayan, mauman ang simbahan. Unya, atong hinumduman ha, nga ang si Jesus, nakakita siya nga ang sakayan galisod kay kuan man kining sungsungon man kusog man ang hangin, pero giubanan gyapon ni Jesus, pinagi sa iyang kasing-kasing kay gatan-aw man siya gihapon kada batang looking at a distance what will happen to the church. Kusbon ko, ang sakayan imahe sa simbahan, ug si Jesus sa kanunay gauban o gatan-aw unsay mahitabo sa simbahan, unsay mahitabo sa sakayan. Unya, kining sa wala pa siya sa diha nga gipasakay niya ang mga apostoles sa sakayan, nagampo si Jesus. Nindot kay nino, there is no such thing as kinibitaw okay lang nga dili mo ampo. No, we have to pray. Even if you are very tired, look for ways to pray. Usahay kining na may panahon nga dili lang sa ko magampo ron, pero di gyud na maayo. Ang maayo mao gayod nga bisan naa kita sa kalisod, kinahanglan dunay gyud tay panahon sa pagampo. I salute to all parish priests. I know you have many things to do. Inyong adtuan ang mga kabukiran, inyong hatagan sa anointing ang masakiton, unya doon na pa'y magpaabot ninyo nga funeral mass, unsa pa na din na, pero ako takamo nga awhagon, nga bisan diha sa kalisod, bisan diha sa kakapoy, aduna gyapon tay panahon nga makig-uban sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Ato gyapon kuhaon ang atong breviary. Ang uban nga mga tinuhuan miingon nga kapito kami nga mag-ampo. Ang pag-ampo sa breviary, kapito biya, kunya sugod pa kini sa pagkatao, pagkamugna sa simbahan. Aduna may kitawag og prayer sa office readings. Naaman ang morning praise. Naaman ang alas 9 ang midday prayer. Naanampod sa alas 12 mag-ampo. Naanampod sa alas 3 mag-ampo. Naamampod sa alas 6 mag-ampo. Naamampod ang night prayer inig alas 9 sa kagabion. Ang pari kapito usab nga mag-ampo. Muna nga ang atong ebanghelyo karon gapakita nga si Jesus human mo alagad sa iyang katawhan, human mo alagad sa mga apostoles, human niya gipasakay sa sakayan. Si Jesus miampo ug samtang gaampo siya sa kanunay iya pong giubanan by heart ang sakayan nga mao ang simbolo, ang timaan sa simbahan. Unya sa diha nga mikadlaw na giadto ni Jesus ang sakayan, pero naglakaw siya sa tubig ug nagunahuna sila ngang ilang nakita multo, busan nanyagid sila sa kahadlok. Apan unsay gisulti ni Jesus, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Do not be afraid, it is I. Nindot kayo no ang gihatag sa nga kanabitong kasayuran, kanabitong security, sense of security. Do not be afraid, it is I. Kinirabang pulong do not be afraid, makita ni nato dina sa Biblia 365 times. It is as if we are told that every day the Lord is telling us, do not be afraid. Kay sa tibuok tuig, doon na may 365 days. Unya, ang pulong do not be afraid, makita sa Biblia 365 times, telling us that every day the Lord Jesus is telling us, do not be afraid, it is I. Ayaw kahadlok, trust me, it is I. Salig kamo. Ayaw kamo kahadlok, salig kamo,
ako kini. Mao nga importante kaayo nga kita mutuo nga si Jesus mao ang kining the human face of God, nga siya mao ang Dios nga nagpakatao. Pero sa gihapon atong hinumduman nga ang iyang mga apostoles nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinun-an ug naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa paan. Ang ilang una-huna wala makatugkad ni adto. Laktod nga pagkasulti bisan nga dunay milagro nga gihimo si Jesus, dili pagyud tibuok ang ilang pagsalig sa atong Ginoo. Ang maong istorya kini nimo usab ug kanako. Bisan sa daghan nga mga panalangin nga atong nadawat, dunay panahon nga kita maghuna-huna nga naabagayoy Ginoo, naabagayod, pero kita giingnan, salig, ako kini. Ayaw kahadlok sa mga problema sa kinabuhi. Ayaw kahadlok. Padayon lang kay ubanan kita sa Ginoo. Sama sa iyang gihimo karon sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 6, versikulo 45-52, sa diha nga giuyog ang sakayan, simbolo sa simbahan. Giuyog naa ang kalisod, apan sa gihapon mipadayon ang pag-agos, ang paglawig sa sakayan. Mipadayon ang simbahan bisan sa mga panghimaraot sa uban, bisan sa pagsaway sa uban, pero importante nga ang ang Santo Papa, ang mga obispo ug ang mga kaparian mudangop ngadto sa Ginoo, mubarog ug magpadayon nga magtinarong pagpakinabuhi, kay mauman kini ang imahig dagway sa atong Ginoo. Hinaot nga atong mahinumduman ang Ebanghelyo karon. Atong hinumduman nga nining si Manaha sanglit ato manggisaulog ang kapistahan sa tulo ka hari or Epiphany, o kita gipahinumduman nga ang bituon maoy gadanag sa kahayag sa tulo ka mago. Hinaot nga kita usab mamahimong kahayag alang sa usag-usa. Tingali mupid-ok og gamay ang atong kahayag. Tingali murag mawagtangan sa tibuok nga kahayag tungod kay kita nakasala. Mudangop dayon kita sa pari, maghinulsol ug mangayog pasaylo, ug kita mubalik ang kahayag, mubalik ang ato nga kaanindot sa pagpang-alagad. Ayaw kahadlok, salig kang Hesus, kay siya muuban gayod kanato. Ginoo, sa mga panahon din ako wala kaayo musalig kanimo, pasaylua ako. Ginoo, sa mga panahon din ako nagduha-duha sa imong pagpakig-uban kanako, pasaylua ako. Ginoo, sa mga panahon din ako miila nga ako ra gayod ang makahimo niini, apan wala ako muila nga aduna day mga butang nga dili nako mahimo. Pasaylua ako, Ginoo. Ubani ako sama nga ikaw kanunay nga gatan-aw galantaw sa dagan, sa sakayan, sa paglawig dina sa kalisod. Ginoo, sa ako nga pagkaobispo ubani usab ako, bisan sa akong pagkamakasasala nangayo ako sa imong pasaylo ug panabang. Pasaylua ako, Ginoo, sa akong pagkamakasasala. Pasaylua ako, Ginoo, kung wala ako makahimo sa perpekto nga pamaagi aron unta akong mahatagan og giya ang Archdiocese sa Osamis. Mituo ug misalig ako kanimo, kay ikaw man ang Dios nga nagpakatao. Igsuon ang bayong balita nga mangpulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya.
tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko, happy birthday ngadto ni Father Michael Sinugbuhan o atong hinumduman ang ato nga opening mass sa 75th anniversary karong January 27, 2026 nga sugdan sa alas 8 sa buntag ang assembly area mao ang Kuta Shrine. Mohimo kita sa ato nga prosesyon padulong dito sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Akong giawhag ang mga participants, sa mga delegates sa nagkalain-lain ng mga parokya, ang inyong PPC officials, mga members, ingon man usab akong gihangyo dinhi sa Metropolitan Cathedral, ang mga barangay dina sa Tinago. Akong gihangyo nga ang mga katawhan usab dina sa Pantaon, Dalapang, Montol, dina sa Kinuman Norte, Kinuman Sur, kamo nga nakadungog karon nga nialang duol sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Muadto kita labi na kanang Tagalabo, kanang dinha sa mga lugar ngini na kini sibyan ako ni abot atong duguhugupan ang opening mass sa 75th anniversary. Doon na kita prosesyon alas 8 sa buntag, January 27, 2026, 8 a.m. ang assembly area, mao ang Kuta Shrine. Muhimo kita sa prosesyon padulong sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Muhunong kita o duha ka istasyon ug ang in charge ani mao si Father Marvin Osmeña. Siya pod ang in charge nga musulat ngadto ni Ma'am Lucel Maglasang aron ang banda sa MIT mao'y buuban kanato. Salamat usab ni Father Lani Sereno nga muandam o paniudto sa mga kaparian. Sa salamat ngadto ni Father Lani Sereno. Sa tanan nga nakadungog kanako atong hugupan ang mao nga opening mass. Ako po ding hinumduman ha. Ako tay kamong pahinumduman nga duna ako'y pastoral letter nga gibasa ni adtong Enero 4, atong Domingo. Ug ako nindot yun kaayo ang dunay porsyon nga nagahisgot nga ang paglaom dili mupakyas. Ang korupsyon kusgan apan mas gamhanan ang kamatuoran. Ang kalamidad makahadlok apan mas gamhanan ang gugma sa Dios nga gipakita pinaagi sa pagtambayayungay kun bayanihan. Atong hugupan ang mao nga kasaulugan o ginaut unta nga kamo nga nakadungog labi na kung kamo wala makasimba niadtong Domingo, moadto kita sa Kuta Shrine, mudagkot kitag kandila. Kamo usab nga anaa sa Maranding, kamo usab nga anaa sa Tubod, kamo usab nga anaa sa Bukas, kamo usab nga anaa sa Aurora. Kung nakadungog kamo, moari kita ato usab mo hagit og mo invite ako kaninyo nga mudagkot kamo kandila ug kun na kamoy panahon sa Enero 27, 2026, apil kamo sa usa ka pagtagbo sa tuig agi og pagbukas sa 75th anniversary sa Archdiocese sa Osamis. Natong tanan ako moingon padayon nga mag-inampuay ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, mga kaparian, atong iampo ang pag-ampo sa Jubileo de Diamante sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Prayer aron mamahimo gayud nga successful ug fruitful ang kasaulugan sa 75th anniversary. Usbon ko, iampo gyud ni nato. Iampo mga kaparian human sa inyong misa. Mag-inampuay kita, mag-ampo kita atong hinumduman nga ang mao. Atong yung hinumduman nga ang New Year mao gayud nga a happy heart is the best way to begin the new year. Cheers to whatever comes next. Rely on God's grace. Do whatever God tells you to do. Mag-ampo kita
ug atong hinumduman ang gisulti ni San Marcos kapitulo 11 bersikulo 24. Therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Mark 11 verse 24. I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Ang pangaliya sa kanunay mudala kanato ngadto sa tiilan sa Ginoo. Magampo ug ayaw kahadlok. Do not be afraid. It is I. Trust me. God bless. Mabuhay tayong lahat.